Laing barangay na usab sa Cagayan de Oro City ang naigos sa African Swine Fever. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasrial, mas gipahugta na ang pagbantay sa entry point padulong sa Zone 7, Barangay Agusan dinhi sa Cagayan de Oro City. Human nga nakasulod na ang ASF sa maong lugar. Gikumpirma sa Barangay Council sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City nga nakasulod na ang African Swine Fever kon ASF sa Zone 7 sa mong barangay. Kinihuman nga migawa sa resulta sa blood sample sa mga namatay nga baboy nga positibo kini sa ASF. Matod sa opisyal sa barangay, naabtan pa og kapin semana una nahibaw-an nga dunay ASF sa lugar kay wala kuno misumbong dayon ang mga residente nga dunay mga baboy nga nangamatay og nagkasakit. Gipasabot nila gilayon ngadto sa mga backyard hog racer sa lugar nga dunay ayuda alang kanila, labi na kung ikalang ilahang binuhing baboy. Ang calling is expected tomorrow kay karon kamulo man ang profiling. So ang atong taga City Agriculture uban ang ato ang mga taga diriya sa barangay nagatuyok sila karon sa tanang mga zones. So ang giuna is katong dili apektado nga mga zones para malikayan nga ang ato na noong mga kauban ang makadala sa virus dito. Usa sa mga naapektuhan si Jesus Gabonada kansang baboy gidispose kay nakasinati kuno og pag-ubo. Likado sa kay mga anak di. Bugtong hog farm na lang nga ginabantayan ni Nanay Prudencia Sakal ang nagpabiling luwas sa ASF sa lugar. Bisan kausa, wala kuno nila gipakaon og pasaw ang mga baboy. Busa wala kini nagkasakit. Apan, nakatakda gihapong i-turn over sa City Vet ang mga baboy niini aron masuta kung patyon o dili. Pero ginalimpyuhan ginanya. Oo, buntag hapon. Paimnunod to. Pero kanunay ninigi bisitahan sa veterinary. Ilang suki. Kaya human naman sila gi-immunize. Tungod sab sa hulga sa ASF sa syudad, buot ni Mayor Oscar Moreno nga magmuntar og dugang animal quarantine checkpoints aron mapugngan ang pagkatag sa sakit sa syudad. Nakabantay na ang mga tanod sa entrada sa Zone 7 aron dili malutsan. Wala kay makasulod, wala magagawa sa baboy. Kung dunay mo gawa sumusulod, kung di sila pato, amo ilang pagadakpon, i-report mo sa barangay. Una ka, kung mutula sa amo, way problema unta. Para gamo lagi din safety nga ang mga baboy, di na gid makagawa. Real hangyo sa otoridad labi na sa mga backyard hog racers dinhi sa Dakbayan nga dili sulayan nga isibat ang ilahang mga binuhing baboy ngadto sa laing lugar. Labi pa nga moresulta kini sa mas dakong problema. Wala matud pay angay ikabalaka sanglit aduna may ayuda nga giandap ang Department of Agriculture alang kanila inuban na nasab sa budget gikan sa LGU. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.